Kumusta mga bata? Karong adlawa, magkat-on kita ug letrang B. Mao kini ang letrang B. Kini ang dako nga letrang B. Kini usab ang gamay nga letrang B. Letrang B. Ang tingog sa letrang B mao ang B. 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 Karon, ato kining kantahon. Kini ang letrang B, letrang B, letrang B. Kini ang letrang B, ang tingog niya B. Kini ang letrang B, letrang B, letrang B. Kini ang letrang B, ang tingog niya B. Unsa man ang mga pulong nga nagsugod sa letrang B? Unsa man kini mga bata? Kini ang baka. Ang pulong nga baka nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B, B, B. Baka. Unsa man pod ang ngalan ni ini nga hayop? Kini ang baboy. Ang pulong nga baboy nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B, B, B. Baboy. Unsalan man usab kini? Kini ang bao. Ang pulong nga bao nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B, B, B. Bao. Unsa man usab kini mga bata? Kini ang baso. Ang pulong nga baso nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B, B, B. Baso. Nakailaba mo kung unsa kini mga bata? Kini ang baki. Ang pulong na baki nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B, B, B. Baki. Nakailaba usab kamo ni ini mga bata? Kini ang bola. Ang pulong nga bola nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B, B, B. Bola. Unsa man pod ang tawag ni ini mga bata? Kini ang balay. Ang pulong nga balay nagsugod sa letrang B nga adunay tingog nga B, B, B. Balay. Basahon nato pag-usab ang mga pulong nga nagsugod sa letrang B. Baka. Baboy. Bao. Baso. Baki. Bola. Balay. Daghang salamat. Magkita-kita kita pag-usap.